ninyo pasanginin ng bata? Kay wala man mo ebidensya. Ikaw gani di sir. Sa una gani, wa pa ka nakagawad. Kawatan mo gani ka. Magduha na kabulan, wa pagyapon tayo na-accomplish. Abig problema sa barangay oh. Boy, kumusta naman tayo mong pangdakop sa mga bata? Ginbadakpan wad oy. Idlas kaayo. Sa idlas kayo nga. Gagagmay ato nila, kadako-dako ninyo pila ra pag-ana oh. Ah, gagmay lagi wad pero kusog kay managan. Kusog sila managan kay hinay man kamudagan. Sabi nakatanod na pabadlong man kayo. Pen, bayog tubig pin pen, Gabe. Bada yung ulo na ako ba? Sorry kay wad, bawi lang ko sunod wad. Anga, oy, di kasab ani kagawad ing tanod ba? Hinay man sa kaliw kan magdagan ing tanod. O hinay, oy, o hinay, oy. So, Johnny boy, pag na nasa tubangan nimo, dak ba nagyud? Para di na ta magkuan ba? Sa naman ulo. Ay wad. Paman sugal dito na bata wad oh. Atay ka. Mama ning tan nga gipagugod-gukod na mapay. Anga, medyo nag-abot ang sugaril og tanod ba? O nag-abot, oy, medyo magbinugnuay ni rin ba? O magbinugnuay, oy. Sa boy? Sure na ka na? Mangod bin ako ni. So, man pinagduko-duko man ka pen. Unsa nakatinood din ang istorya? Sure lagi ko wad. Duwa na sila kabuok. Di ka pwede magkamali. Ang puto niya oy. Basta na masangal na siya. Di mo kayo kabalo mo ko ang ganay sugal. Basta na kalok-kalak dito ya ba? Hey! Dili lagi na ako ya. Bitaw boy, tinuod na po na boy. Never gud ko nakita na nagsugal na boy, ako mangod boy. Kay di man nakabulupod. Wala po na sa kwarta. Ay salamat wa nito si kuya. Ikaw wad, kung di ka mo tuwad, basta ka ditugan kung tinuod wad. Oh, promise wad oh. Tinuod na ganing istorya sa akong tanod bay. Kay nag-price promise naman ug nangisog na. Pen! Anga, oy, medyo nituon sa kagawad sing tanod ba? O natuo, oy, kinangisog naman, oy. O nangisog, oy. Yay, uli sa kuya. Nya nagunagi uli, pwede sa gudri pen. Grabe ka na bata ka ba? Asa makaniliwat? Usugrul man kay ka. Ha? Tinuod tong ingon sa akong tanod ba? Sugrul kay ka, asa ika kapital? Ha, wat ka no? Ay! Ikaw ba? Tapos kining baso lagi. Sige, buntay ka sa kuya. Telebis man ka. Pagkasa dito ka. Medyo giklatin ni Steve si kagawad. Armalo, oy. Saan ka tinong kasuko? Ano suko, oy? Karon muna si mama. Yusuf niya si Stephen. Ano gilak mo na? Gipasagin na magagunila. Kawatan na ako sigural. Kawasan na ba din siya? Ayaw ninyo pasanginin ng bata. Kay wala man mo ebidensya. Ikaw gani di sir. Sa una gani, wa pa ka nakagawad. Kawatan mo gani ka. Sa una raman to ma. Larong nagbago na ta. Kapod boy. Asik pa masangil sa akong igsuon boy. Larong buta na igsuon ako. Lahit na lang mission niyo bi, lahit na lang bi. Kuha na to ng mga sugal o ganang kawat bi. Lahit na po na. Okay wad, kape.